nature itself, the, sa mga elemento, sa mga butang na naadya sa lasang, sa laong sa lasang, ay mga bagon, ay mga dahon, ay mga unity. Pasabot. Ah, mura kayo mong butsabot ang kahiusahan sa pan, sa tao o sa nature. Oh, nature. So, dili lang, wala lang yung mong isulti nga, na naadya sa biotic religion dia sa mga kahoy, kahoyan, sa mga frutas dia sa sultusan, mga bulak o sa among kinabuhi. Pero gihatagan ng tungod kay art pa na kanang balak na imong gihimo, gamit na ka o mga sangkap ang retorika nga mahimong satel o kuan na ng tulukibon ang mga pulong dili kinahanglan pa nimong hinuktukan so sabot ani ha. Oh. Mo na usa sa virtue sa art no nga. Okay. Dili lang no. Salamat kay Don no. Experience pero gi-extend nimo gi-put nimo into a pedestal of an artistic expression. Right. Okay. Later on atong pangutanon ni atong mga kauban nga mga visual artists no. How is it in their genre? Don was talking about the ecosystem. Don was talking about diversity. Don was talking about salasang kanang atong species diversity, kanang atong klase-klase nga diversity. Niya sa atong kasinatian sa kultura, no, cultural diversity. Later on atong paistoryahon po din atong mga kaubang visual artists, no, na si Abe, na si Victor, na si Obet, uban pa. Ibalik sana ko kang Don. Padayon niya ang iyang third phase nga pagpaambit, no? Unsa magyud ang alampat ug ang kultura? Ang kahulugan, ang form and the substance in a creative work. Don? Okay. Ang unity of between content and form. Dayag na lang nga ang tema uunod sa usa ka gama sa alampat, work of art, ug ang form niini angay gyung may kahiusahan, unity. Kung gisanglit na to ang forma sa lalang alampat o art creation na usa ka sakyanan o bihikulo nga naghatod sa tema o mensahe gikan sa salabutan o balatian ngadto sa audience, nan angay magkatakdo ang sakyanan o ba ang pasahero, no? The form and the substance or content. Kung ang pasahero harianon o honorabling nila lang, alangan man po doon pasakyo ni Munig Kariton o Balsa. Sa ingon niya na ang balak na naghubit o hisuta ng hamili or something noble sa mapanagitan sa miting makinasod nun. Ang mayroon nga ipahiluna sa eleganteng lingwahe o formal nga mga pulong. Dili kolokyal o sinultihang binugoy. O kung naawit man o galing ang napili nga vehicle para meaning maong topic, no? Ang nga ipasakay kini sa huni o melodiya na may pagkakundiman o classical, dili sa estilong rap. Apan kung nigaiyaga sa tire o panghimaraot o panghinaway ang unod sa tema, aw, ang ayan kayo ang purumang rap o rock and roll bagtaha. O, kung ka pa, ikumpara na to ang unod sa alampat sa usa ka elimnon, dapat may isunod sa tukmang sudlanan. Ang ayan ba ang klase sa elimnon nga isunod sa chalice o kupitang kristal? O ang ayan ba kining episode niya sa hungot? Sa laktod ng pagkasulti, ipahaong gayod ang unod sa tukmang purma sa alampat sa ingon na makalingaw o masaksi, masilakon, no? Ang kahiusahan nila o labing epektibo ang resulta ng stibo sa intensyon niini. Tumba pa ng litan ang
kung nabalikan na ito niyang analogy, angay ba na sa chalice? Matay, anang hinoon ng chalice, huwag niya ituba, bukang imuipison dito. Siguro, angay na sa hungot o bagol. No? O niya ba sa kawayan niya, kuan, ang ilimnanan. Pero ang Chivas Regal o ang Martini, angay po ba naman sa hungot ni mo itagay? Dili, tingali. Siguro na ito yung sakistar, kuan. Okay. So, ang gisgutan ni mo doon, ang gisudlan o ang isulod, na? Ang gisudlan o ang isulod. Unya, ganina nag-mention kag satire. Ang satire, di ay sabi ni Saya, yaga-yaga. Oh, pagpanaway, pag-himaraot, pag-condem, o pag-criticize. Sige. Na-i-line nga point, nag-prepare si Don, na? Kini atong ipabasa na po sa iya, ha? Kay murag nindot man ni makalingaw ni Don, please. Okay. Daman Juan Hanggaw. Gutom, uhaw, init, huaw, yaw-yaw, yagaw, pisyalis, tiyaw-tiyaw, pisina, hugaw, bisibigag, tapaw, kamot na ay kagaw, sarapi, gikaw-kaw, katawhan, tiyabaw, politiko ay ulaw, bagagnaw, misiyaw, samad, ngut-ngut, suliyaw, libu-libong kinumo, gibakyaw. Libu-libong na tiyan, nalambod sa listo, singot sa aswalto, giyuta, nang lugmaw lang, o sa kanal, giyuta, leglayag, kayab-kayab, sibaw, gumamila sa kalimutaw, pakya, sa kayo, gilang taw, lunaw, gitataw, islami, gimaw, wawawaw. Okay. Thank you, Don. Na, sa panahon karon, nga daghan kayong nagkayagaw, how important is the work of art? Tanungin natin ngayon yung mga ating visual artists sa pangutana, no? Unsa mag-gidi ay ka-importante karon ang atong mga creation. Naman si Abe, na si Abet, na po ang uban, no? Sila Victor. Anybody of you can react to gisultin ni Don? Ang gisudlan o ang isulod, the form and the content. In the new normal, what would be the most appropriate form on the most culturally appropriate message nga pwede nato ipadayag karon nga panahuna nga daghang nagkayagaw? Okay, but first, no, anybody want to react in nga forum? Natay chat box, na chat box sa kilid. You can also chat your reaction. Unya, as I said, amo na pong gipangkuha ang mga reaction sa kaubanan nga naminaw sa YouTube, no? Kay ongoing na atong live stream sa YouTube. Okay? Oh. Sana kay. Ay, what's kay kay? Sana kay? YouTube. Oh, how is it there in kumusta man diya sa YouTube? Wala pa man ko'y mapay akong pag-open. Mapay pag-open. Anyway, pwede na ito po na i-play back, no? Katong pangutani ni Malu ganina. Pwede na ito ka-play back ang kaninga recording, kaninga conversation. Pwede na ito i-play back na naman i-recorded either sa live stream or diri sa Zoom. Karon ang pangutana, any reaction, Abe? Kabalo ko nga naka sa Australia karon. Kumusta ang quarantine, the Aussie style? How are you, man? Pwede na ito po na i-play back, no? Katong pangutana ni Mali kanina. Pwede na ito ka-play back ang kaninga recording, kaninga conversation. Pwede na ito i-play back na naman i-recorded either sa live stream or the video. Si Abe, sorry, may glitch. Sige. Okay. So, sa karon, syempre karon ang epekto sa coronavirus dito sa Australia. Tanan among mga activities are off-campus na karon. So, ang art mango, diri na highlight ang art karon.
karon lang karong adlaw agara gahapon nawala ang isa ka pinaka large na isa ka large na institution. They call themselves bankrupt, ang Carriage Works. So di rin nakitaan na in times of ECQ, ang value sa art is not that priority. No, though na ay mga support sa artists in terms of a sort of para siyang ano bang tawag, di naman siya sweldo kundi para siyang ang term nila dito job keeper or job seeker, parang meron silang makuhang parang sap siguro sa atin, so they get an amount. Pero tungod kay ang art, nasamot na highlight ang art karon kay importante dahil siya sa human relations, no? It's not just you talk about politics, hindi lang economics, hindi lang social concerns. So ang art is something that is distinct, that is very important, na naka-level siya ng mga categories na to siya. Kunya, ang entry point mo good sa art is through our appreciation sa art, is through our senses, no? Sa gibuhat ni Don ganina, kung based sa online media, very appreciative ang performance, very appreciative ang sound, very appreciative ang movement. Pero sa laing senses, in terms of touch, maybe in terms of smell, in terms of looking in the actual object, kana ang naay problema sa karon. So kana ang so kinahanglan ng artist mag-adjust siya, siguro imbes na makakita kag actual painting, nana siya'y digital equivalents sa painting. So digital exhibitions, digital viewing. So kana ang mga na panghitabo karon. How ang question karon is ang art dili siya ma-appreciate kung wala kay audience, no? So unsa ni mo karon pag reach out sa imong audience na dili na ka-adto sa art gallery, dili na siya ka-adto sa museums, dili siya maka-interact sa person by asking questions, dili na siya makabasa og body language, dili na siya makabasa og facial expressions sa screen na sa camera. So how do you unsa ang imong mga adjustments na mahitabo? Or are there other pag na, for example, na kalma na ang pagkalat sa virus, unsa na ang mga sistema na maka-view ka sa art spaces? Nana by oras na mag-view ka, pipila lang ka tao at a specific time, or murag mga ana ba? So kana lang ako mga reflection sa atong sharing sa karong hapon. Thank you, Abby, no? Three things nga gi-mention ni Abby sa urgency, no? First is really the sudden shift to digitization. Unya sa pagkakaroon, there is uncertainty of the cultural spaces, no? Kay kasagaran gisaladan, wala na tayo access sa katong kaniadto nga naa tayo cultural space. But what is more important, katong giingon ni Abe nga human interaction. Everything would be changed in the new normal. The human interaction, the capacity and the competence, no, to do a rapid shift to digitization, much more kanang gitawag nato nga what are the new cultural spaces in the new normal. Okay, no? So mao to ang challenge. Salamat. Gusto nato i-challenge sa mga artists, no? Mao to nga sa among conversation nami pipila ka pamalandong. Yeah, later on we would like to ask all of you or some of you also to react, no? Nami agenda nga gilatid, no, sa among small group.
naipipila ka mga agenda na gusto na mo tubagon. But we don't have the answers to all our questions. Okay, Nins, can we have the agenda? She, can you summarize? Can you summarize the discussion during the small group conversation? Yes, gikan from our focus group discussions na nagtabo previously for the last 3 months, we came up with this 6 agendas na collectively. Our collective response to COVID-19 pandemic. So some of the question form, no, how do we intensify art production at home and encourage collaborative community art projects? Kaduha, how do we develop and implement project ideas promoting awareness of cultural action for community care amid COVID-19 during ECQ and post-ECQ? And how do we facilitate online exhibition and art forum? Fourth is the we have launched the web heritage of sharing, so, and pursue LGU-led actions and heritage conversations. And then we'd like to also create, no, how do we create task force for ways and means as well as to ensure technical support and strengthen our organizational capabilities to generate institutional support for the community art center. So, mauli siya ang mga agendas nga mo ang nakam up. Doon na yung mga initial idea, na? Nga, katulagi, what are the kanang opportunities, unsa man ang mga opportunities at hand nga maka-create tag cultural spaces, no? Nagbago ang medium, rapid digitizes, rapid kayo ang pag kinahanglan sa digital art, no? Ang uban capable, ang uban dili pa. So how do we participate in the new creation of works, no? Especially relevant to the pandemic that we have experienced karon. Unya, mauto nga nagtipon-tipon mi, naghuna-huna, unsa ka ang maayong buhaton? I'm sure a lot of you would like to share your insights. Unsaon man nato nga ang Alampat ug ang Kultura magpabilin dili lang sa handom. Magpabilin kini isip usa kalig-on, no, nga kusog, a very strong force aron nga dunay kabag-uhan sa kinabuhi sa mga tao ilalom ni ining bag-ong panahon. Okay, anyone to say something, nasi Sam, to help facilitate? Nay comment? Nay mga comments sa group. Okay, can we read first the comments? Yes, kay gikan kay Ma'am DC o kay Tony Apat, ang vehicle or form of art na gamiton need pud mapahaom sa kahimtang sa target audience. And then second, from Raymond Pepito, kung multimedia ang hisgutan, kalamidi ay kung adunay recording kini mga balak, sama na lang sa pasiaw nga balak ni Sir Don. Kumubasa, di ka mauunsaon pag sa balak, di gid mabatian ang kalingaw sa wow, wow, wow. Salamat daw, Sir Don. Ana siya, duha ka comments pa so far. From Noy, hybrid approach, back to basic skills, tahi, panday, kay domestic, nasa balay. Sir Abe, Sir Abe, Ma'am Shi, do free online workshops. As of the... After kay Sir Noy, do free online, from Sir Abe, do free online workshop, artist talks, and further panel discussions. Oh, okay. Later on, atong pangutanan balik si Abe, no? How can we do that and how frequent can we do that? Meanwhile, si Noy Narciso, no? Domesticated nga production sa art, producing art at home. Noy, pwede niyo mo i-share unsa man tong nahisgutan po ninyo
sa inyong grupo, yeah, yeah, sa mga literary and visual artists, unsa man pod ilang response, unsaon nga ang Alampat ug Kultura magpabiling buhi ug masinati diha sa kasinatian sa pagkakaron. Noy? Napabasin na. Yes, katong mga yes, yes, oh. Katong mga kauban nato nga na mas dool sa na yung mga project o advocacy sa community, nagpadayo ng ilang mga conversation through text, cellphone, ano? Yeah, pero katong ubang artist nag-ingon pud nga di na daw questionable kay magpada o di daw i-question kung gabuhat ang artist, si gabuhat yun daw siya art. Nga, ang concern nila is dili ni siya, wala pa din sa statistics sa kanang mga katulad ning present the time nga na nagsulti pud nga mas kinahanglan nila ang technical or financial support ng no, pinuna na. Napoy nag-ingon nga mas maayo daw i-collaborate kay ang katong mga ubang mga grupo like sa dance, naman din sila ilahang mga subgroups nga willing sila mong support nga sa atong kaning atong movement nga moto na po yung nakasuggest na maghimos sila mga tutorials, mga lessons online na target kay all ages ana. Hello. Hello, mga Minoy. Wala ito nakuha, ano? I-type ko na lang, be. Nakuha man. Nakuha, Manoy. How nakuha, is your Clara production Manoy of... Karo nakigihin mo, ano, nga... Kanang imong gitara nga... frying pan? Oh. Ambot ah, yes, kung mapakita ni mo? Hmm? Kumusta man imong production of instruments? Karon. Yeah. Ang instrumento lamang doon. Naigamay audio problem. Noy? Naigamay audio problem, no? Ha? Naig audio problem gamay? I-check lang nato na unya, no? Meanwhile, napaman si Attorney Kay, no? Atong pangutanon si Attorney Kay, unyang taod-taod. How is it also in the Manila scene karon, no? Kay daghan po tang nahibalaan nga daghan kayong paningkamot sa Manila. Later on, we would like to ask Attorney Kay. Ato pong pangutanon si Neil, no? Nga na-stranded sa Dubai. Later on, kumusta naman po diha, Neil? Okay, karon na ay i-flash ninyo habang ginaayo ni Noy, Noy ang iyang audio, no? Paduol lang Noy sa imong mic, na i-flash ninyo na pipila ka mga naagrihan nga projects nga himuon. Siya pakipasa? Okay, sir. Today. Collaborative projects in the new normal because art matters. So one, let the elders speak. This is a dramatic monologues at home. Two, Oya Arakan Revisited, a homemade music theater produced by artists in this place. Three, Banwa Sa Kaalam, production of do-it-yourself instructional materials for community heritage education. Four, heritageofsharing.com, an open website of collaborating artists. Five, Panaghinabi, virtual conversations of artists because okay, art salamat matters. Okay, salamat, Chief. Karon na nata ni, ato ning gusto ipadayon. Muadto ta kang abe. How do we continue this art forums? Kabalo ka, abe. Ang problema kita mo diri, no? Internet connectivity. Tanawa sa imong screen. Dili lang connectivity, kundi kanag yung access, no? Access gyud. Maayo man sa inyong context diha. You also know your context diri sa Davao. How can you suggest, how do we continue this
mga art forums, mga online nga conversation nga pakighinabi. Unsa man pod, can you adjust anything so that we can do better? Well, ang nahuna-huna nako problema gud pag live, no? Kay depende sa local areas, depende sa accessibility sa technology ang problema pag live. Ang maayo kung na recording, then ang mga tao pwede silang maminaw, magtan-aw on demand. So YouTube maybe or Vimeo or other links na pwedeng ma-view nila ang content pag naa sila load, pag naay technology, naay so murag ana akong tan-aw. So, pwede paghihapon kay akong napansin na kumusta man gud ko sa ubang lugar sa Mindanao. Naay mga lugar sa Mindanao na dili ana kagrabe ang spread sa virus. So for example, mga igagaw sa nila Juria naga-interact gihapon sila, or sa akong igagaw pod sa Tagum naga-interact gihapon sila kay na may mga lugar na walay spread sa virus. Basta walay sabihin, kumbaga kung naay mga localized discussions about art practices, pwede mag-meet ang mga tao on site, then the interaction, then i-record lang to siya. Kana lang gid ang kuanon kinahanglan naay documentation, pwede video, photo, ano, or the text could be posted verbatim ang discussion. Kung walay access ang ubang tao for kaya magkaon sa data, so murag ana ba, so naa siya'y mga levels of documentation, siguro text, images, and video. So basig pwede ana para matubag tanan ang requirements sa nagabasa lang sa message sa text, makakita lang images, o naay accessible sa data na makakita og video. So murag ana siguro siya na story. Thank you, Abe, no? Before we go to Neil and to Attorney Kay, mayon ta maka appeal sa Attorney Kay ni atong pagihinabi, no? Before we go to them, I just like to share an experience namo diri pod sa Davao ug sa Zamboanga. Pinuod man tong gingon ni Abe nga daghan gyud mga lugar nga wala kaayo contamination or transmission sa virus. Unya daghan kay sila ilahap ang mga inisyatiba, iunsa pod nila nga magpadayon ang human interaction. Gani ang mga lumad sa Lakewood o sa Kumalarang o sa uban pang mga munisipyo sa Zamboanga del Sur, naghimo sila simultaneous nga ritual, no? Club. Ilang wow. Indigenous ritual ang gampang para ilang mapugngan ang pagsulod sa COVID lahang katilingban. Nindot unta kayo nga na document nila o ika saysay nila, no, sa ubang parte kay inspiring ang ilang gihimo, no? Upat ka baylan sa laing-laing bungtod sa Lanayan, Duminata, Budisong ug unsa pa daw isa, coordinated ang ilang ritual, no? Gikan sa alas 6 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. Nangamuyo ang mga baylan nga dili musulod ang COVID. Pero lagi tungod sa atong atubang nga kalisdanan sa teknolohiya, naging limitation ang pagpaambit niini sa ubang mga dapit. Kaniadto nag forum ta with ED na Al Ryan Alejandre last week, nangutana ta sa iya unsa na ang mga kalihukan karon nga makapadasig ba
sa mga artists and cultural workers niatong atong pakighinabi sa taga NCCA ingon sila nga sa pagkakaron gyud ang ilang giatubang ang social amelioration for artists na importante siya apan sa mga lugar nga dili kaayo kusog ang threat sa COVID. Wala ko nag-ingon nga di sila matakdan kay kung muabre ang border nagi possibility no unsa kay mahimo kaha unsa pay atong mahimo. Okay, so mao gina ang pangutana karon, mao nang gusto nato nga madungog ang pipila ka gustong mapaambit. Chingay, kumusta na kayo sa Manila? Okay lang ba dyan? Attorney Kay, kumusta ang Manila? Lockdown pa rin. Lockdown. Okay. Lockdown. Mahirap, mahirap. Maraming pasaway. Hey, Attorney Kay. Okay, Attorney Kay. Siguro pag sugod aning lockdown, diha na to'y survey nga gitawas ang katong creative aid. Unya ang nitubag kasagaran taga NCR ang kuan man gud diri ang effect, daghan kayo nga mga event na naka-cancel. Unya ang kanang economic effect mao gyud pinaka seryoso. So katong social amelioration nga gihatag sa NCCA, murag big deal jud kaayo to. So muna yung first nga problema nga gisunayan o solve niya. Ang NCCA may daghang kwarta, maoy mo mangita og solusyon para ana. Siguro kana ang nagpa-obvious. So, wala, di ko sure kung ingon ana ba sa Mindanao or sa ibang lugar sa Pilipinas. Pero dire, ang pinaka murag realization kay unsa ka precarious ang trabaho sa artist o sa cultural worker na first week pa lang daghan ang ingon nga naglisod na sila, wala na sila makaon, wala na sila pang palit og tambal, mo nang murag survival mode pa gani kaayo. So murag makahuna-huna sad ka nga unsaon man og keep ang creativity sa mga tawo para maka-survive ani nga sakita. Unya, kay ang uban ng ilahang mga plano retooling naman good. Kung unsa man ang retooling, tudluan ko no sila laing skill. Mahimo na lang silang assistant or whatever. But nothing to do with culture, nothing to do with art. Just anything that will make sure na sila'y makaon. Maayo ba good na? Murag, dili man sad. So, importante kay ni nga conversation karong hapon kay mangutana kita unsa mong goy lugar sa art o sa kultura aning mga panahona. Kung ibalik na lang ni mo nga ayaw na lang usa, murag kalimti para makakaon ka, murag dili man sad na maayo. Ako siguro singa ni mga pangutana ninyo, mangayo sa tugtabang kay tungod kay kaning nayong Pilipino, usa ka GOCC nga attached sa Department of Tourism. Unya, before nagka-COVID, ang among plano was really to go around the Philippines and ask, what stories about yourself do you want to tell? Kinaghimo man unta og cultural park dito sa Manila Bay. Kasabot sad mi nga dili man tanang tao makaadto sa Manila. So ang among gihuna-huna, online presence para kay national man ang mandate ani nga ahensya nga mura gani we get a chance to show each other our culture, our art. So kaning COVID murag na fast forward. So imbis hinay ang plano, more consultations this year, ang nangahitabo murag karon na kay wala naman tay choice, di naman ta makakita physically. So mo migrate gyud online. Pero sakto sa tong inyong giingon nga kung walay internet, nya wa na lang day kay labot, kay dili man ka wala man kay access ana. So murag daghan niya katong point sad nga unsa may kinahanglan nga suporta nga pwedeng ihatag sa gobyerno, so either physical, financial or technical. Ang ako ang nakahimuutan kay murag sa Mindanao, murag
kusog kay mo power kayo nga nakahuna una-una mo aning tanan nanong mga efforts nin ani kay diri man gud kay murag kala gigutom mi tagay mi kwarta so mas lisod jud tingali ang kinabuhi diri nga murag magtanaw ka murag gamay na lang yung kayo kuwang mo at matumban na lang og mamatay kay wala na ro sila yung makaon nga nagulat na lang sila diri gud so lahi gyud ang effect aning COVID so kana nangita mi og idea nga unsaon nato magkailhanay about culture, about art, about form, and then using government resources because I think yung kanang pag the telling of those stories remain important. COVID or no COVID, we already had a lot of problems na wa ta kasabot og unsay atong kultura, daghan sa gayong diri nga gustong i-homogenize nga mo ni Pilipino nga i-exoticize or whatever. So many things na murag lahi agad ang perspective diri. Unya, I'm welcoming how refreshing the conversations are with you. Kay dili nga ka nang naghinalo na murag kuwang na lang nga murag kasala ni mo nga nung duwa sila'y makao. Kana. Salamat, Attorney Kay, no? Ingon ana diay ang kahimtang no makita na nato karon ang nagkadaiyang kahimtang og nagkadaiyang kanang paningkamot no lain-lain levels of the concern and the threats before we go to Neil sa Dubai no ato pud unyang pangutan-on ang mga taga Sambanga no kumusta man pud diha sina Just Rail o ang mga subano niya, katong mga taga Sambanga del Sur, unsa pod ang mga paningkamot diya ang lugar. And then later on, we ask again, ang uban natong kaubanan din sa forum, unsa pod ang ato ang himuon nga mapadayon ni, nga ingon ni Attorney Kay, nindot ni nga pakiginabi, pero naatay pipila pod nga mga challenges, sulga, nga ato ang itubag aron maapil pa malapad-lapad pa ang atong mga paningkamot okay Neil kumusta man ka Neil sa Dubai no okay lang how is your artwork in Dubai okay ang diri man good nako diri as OFW pero siya akong trabaho is a musician so music making so na ako diri around sobra duha ka tuig na og kana sa duha ka tuig nga pagstay na ako diri sa Dubai it's more on performing og music making pero katong mga kung isgutan ng art making murag feeling ako for 2 years wala na hitabong art making diri kay ang context man gud ng paghimog music na mo diri is trabaho gyapon kumbaga corporate nakahimo lang ko siguro last na ko himong art experiences katong sa Kadayawan last year pag uli na ko bakasyon so nakahimo ko kanta pero pag abot diri mo ni kining lockdown karon medyo murag in positive side murag na puy kal time nga mubalik dito sa imong ginahimo dati like pagsulat kay dati medyo makasulat-sulat pa mako katong wala pa ko diri sa Dubai so pero gusto lang ako isgot natong kuan isa sa tanaw na ko pinaka-epekto sa kining pandemic kining pag ano sa ekonomiya sa mga artist like for example karon canceled ang mga events ang isa jud sa pangutana sa mga artist unsaon pag survive so daghan ko yung mga kaila kay pag ang maigo na mga ang ekonomiya sa artist tanaw na ko medyo majority na ay kalisdanan din na sa pagmugna og mga alampat pag magkutoy imong tiyan kumbaga na kay kalisdanan sa pagmugna og alampat so isa po na sa dakong challenge ng mga artist unsao nila na kay kabalo man ta daghang mga
mga artists ang naundang sa ilang pag ako dati akong until now organization ako is Kuntaw, based mi sa Tagum, gi-organize na ako ang Kuntaw, a multidisciplinary art organization. Daghan ko mga members before na tanaw na ko potential ng mga young artists, pero niundang kay nagtrabaho, niundang sa ilang art making tungod kay mapugos magtrabaho para mag-survive economically. So unsa na lang karon kung kining naay pandemic na lisod mangitag trabaho na yung mga nagsara na kumpanya, unsa na lang kumbaga naging doble ang bagahi sa mga artist. So challenge na ug maayo ni na mga forum gani i-appeal jud ko ani para makuan matabangan og pangita unsa na to pagsagubang aning new normal. Kana lang. Okay. Salamat kay Neil, no? Niya, familiar pa kay sa amua ang inyong artwork sa Kuntaw, dini sa Davao. Niya, gani ang inyong mga performance tour sa lain-laing nasod. We just hope nga mabalik, no? Sa giingon lagi, kuhaon nato og balik ang panahon. Yeah. Ang panahon nga atong gipa sibaw o gipa daghan ang mga buhat sa Alampat, no? I would like to ask, andito man si Obet, di ba? Obet, kumusta ka na dyan? Si Obet, usa siya ka sculpture, no? Sculpture nga taga Los Baños, but Los Baños, taga Paite, sorry. Taga Paite, Obet, no? Una. Na he has been here in Davao for quite a long time na. And then, meron akong nakitang post ni Obet sa FB. Isang picture, ang label doon, Support Living Artist. No? Obet, kumusta ka na? Kumusta na ang sculpture mo? Volume ni Obet. Oh. Ayan. Okay. Obet? May hapon sa tanan. Gamera akong Bisaya. Okay. Tagalog lang. Mabuti naman. Ako dili sa Barenitor sa bayanihan. Kay dito ko nabuta na lockdown. So, dili ako nag-painting. Dili ako maka-sculpture. Kay nandito ang shop ko sa Eden. So, ang nabilin dito, itong anak ko nag-enjoy. So, dili ako nag-pinta sa bahay ni Lactor. Itong akong asawa karon. Right. Nasa baba ka, nasa Turil, no? Turil. So, okay. Well, kumusta ang kahimtang, Obet? How's your artwork? So far, namin nag-support sa ako ng gallery sa Maynila. Kasi niya, nag-lockdown sa Manila, medyo hindi nag-continuous yung aking work ngayon kay unang kinulangan ako sa materials, pero nag-ingon siya sa ako na ipatayo niya ang fund na suporta sa akin para magpatuloy. Hindi man ako makapalit ng mga materials karon dili sa Davao. So, napaman ako yung mga pinaka-canvas dali. So, siguro mga 10 paintings pa na tatapusin. So, ang nangyayari sa akin, parang alam mo yun, parang ang dayuhan sa sarili kong bayan, hindi ka maka yung limited yung iyong kilos. So, ang sa akin lang, gawin lang natin yung dapat gawin. Tapos, kasi tayo yung magiging, kumbaga, diary tayo sa future eh. Kung ano yung nangyayari sa atin ngayon, at least may sasalese tayo sa future. So, yun lang ang sa akin. Tuloy lang. Gawa lang ng gawa. Okay. Salamat, Obet, no? Grabe good kayo ang kahimtang, no? Dininining lugara. This place. Okay? D-I-S niya, place. Kininga lugar. This place. Daghan good kayo ang na-display sa pagkakaroon. Pero the fact nga, nagpadayon ang sharing, na siguro tayo mabuhat. Good, no? Before I go to other
people to comment, pwede na to basahon ang mga messages sa chat box. Yes, oo. Naadiri, gikan kay Abe, suggestions, no? Katong questions ganina. Makabuhat, ingon siya, makabuhat og padayon and art, padayon art and cultural localized human interactions. Two, text transcript of the events. Three, photographic image documentations. Four, audio, MP3 or through podcast. And para sa audience na i-access sa data and video documentation. Si Noy po nagsugyot sa iyang ideas. One is katong mention niya internet infrastructure, no? Kay nagsuti matag accessing. And then two, parallel on continuous individual journal, art production and documentation. Three, continuous online conversations to get rid of anxiety and stress. Four, provide a special permit or pass for artists, for those in the front line, slash advocacy, slash community service. And then, i-reiterate po ni Rico po ni Sir Abe, ang mental health importance man sa ECQ. Pwede ba ang mga psychosocial organizations, academic institutions, to tap artists, communities, to do art therapy and the like. And then si Marky nagsuggest for the new normal, part karon sa basic education to intensify the use of visual communication platforms like still images, films, graphics, among others. Since lahi-lahi man ang genre sa artistic expression, pwede i-introduce gyud sa academe ug sa mga art practitioners ang and cultural workers ang pag-maximize sa gamit sa virtual media, hinuon na alang mausab sa form. And then, additional po kay Marky, sa case sa performing arts, i-empower ang katilingban, ibalik ang community theater to capture at least specific audience. Pwede ni sa post-COVID, pwede sa adapt ang entablado or mobile theater, then i-hype lang sa social media. Just like sa concept sa win sentiments sa mga films proliferating in Facebook. But again, doon nagi kabaguhan sa mga forms kung patuman, gumikan sa mga limitations and challenges nga itong sa gubangon. Si Sir Abe po nag-add on para sa mga visual artists sa karon, lisod mangita og new art collectors and clients kay walay exhibition sa mga art galleries unless commissions padayon. Ang reality karon apektado ang sources sa pagpalit sa art materials. Dili sa Australia na ay mga artist nagtrabaho sa essential workers sa supermarket. Hindi man pwede maka-work sa police force as medical staff or as pharmacist. So karon dawaton sa art community na manarbaho sa og available day work. Dili jud lalim ang solusyon. Naamoy na pay lang sugyot. Si Kai, basid posible ang mobile theater with minimal actors or murag basking gamit ang mobile stage para padayon nato mapadayag ang atong advocacy. Ayan. Si Malu, 3 points. Si Malu, kay i-dugang sa imuhang dimension na 3 points. Pasigil na siya ng mag-tay. Wala na. Okay. Si Daddy Narayan, kung GEQ na, basic pwede na mind movement training with social distancing. And then, naana tong 3 points si Miss Ate Malu. Back to purpose of arts. How do we assess, evaluate impact of the arts produced? Trends now, o ba si concert, pwede. Kato siya. Kato siya mga pipila ng mga suggestions. And okay. We will try to collate no, ang mga ideas nga gi-raise. Unya, katunggingon ni Abe, unta na yung permanence ni dissemination. So, we hope to maximize kanang i-launch nato nga web o kanang link sa YouTube para all these ideas ato gihapon ni Fermi mapadayag sa line-line nga channel no. We will create a summary, importante ang documentation niya, importante nga Fermi
fresh ang atong messages. Okay, Malu, would you want to add on to your ideas? Nakamute siya. Medyo off ka pa ngayon ang audio. Okay, Malu? Okay, Malu. Pwede ni mo okay ma... Ah, hindi. Gusto ko lang ano, ibalik doon sa unang inilatag na yung mga gustong palalimin dito sa ano, forum na ito. Yung klaro naman, kahit na ano yung work of art na maipoproduce ng artist, I think the ultimate intent of whatever the work is merong mangyayaring transformation. And the transformation can happen in two levels, no? Both to the audience at saka doon din mismo sa artist. Kasi for example ngayon, in the context of the pandemic ni COVID, uso ngayon, ang daming trend na nagko-concert-concert, no? Yung mga music-music, sikat kaayo ang kanta-kanta sa popular, sa mainstream. Pero yung minsan na ano, maganda siya kahit napapano. Kaya lang, ang lagi kong tanong is, ano kaya ang impact nitong mga kanta na ito doon mismo sa mga apektado, doon the highly victimized, kasi lahat tayo victims eh. Pero victorious tayo in some aspects for the very vulnerables, no? Tapos parang laging naglalaro sa isip ko kasi yung basic philosophy ko, for example, in the form of the theater or any artwork, meron kang pure, ano yun, dalisay na mithi, no, sa iyong ginagawa. So, ano ba itong mga artists ngayon? Ginagamit lang ba nila yung mga nakikita nating all the footages on the television? O tinatamaan talaga tayo? Sila, lalo na yung mga nasa mainstream. So, yun yung ano ko, yun yung concern ko na napakataas talaga ngayon ng re-challenging, reflection sa mga artists na ano nga ba ang makabuluhan na magagawa ko. Kasi like, hindi necessarily, kasi ako political ang aking banat nung una, no? Pero hanggang ngayon, actually, there is no such thing as non-political. Pero yun lang sana, if we can only meet a level, minimal level of compromise as an artist, for example, na kung wala man tayong maiaambag doon sa economic needs, reality ng mga sinasabi, halimbawa ng taga Maynila, si attorney, no? Oo nga, paano kung kumakalam ang sikmura mo na ano? Pero pwede pa rin nating ma-liberate eh. Pwede pa rin nating ma-transcend yung level of pananaw, pagtanggap, at saka yung liberation in terms of, okay, gutom ako, pero hindi lang din naman ako tiyan lang, hindi man lang ako. Something like that. Okay, salamat Manu, no? Marami na rin dun sa mga suggestions na pwede nating ma-pick up in response to your challenge, no? Actually, tatlo talaga ang challenges ngayon. Relevance. How do we make ourselves relevant, no? In the new order, no? And then, resiliency. The capability to be resilient in this new normal. And then, huwag nating kalimutan yung rootedness. Saan yung ating pinanggalingan ng mga tradisyon? And our heritage of sharing, no? Maayo to gisugyot ni Abe, ni Abet, ni Neil, o ni Atty. Kay, no? Padayon lang ni atong conversation because we may not have all the answers, the question we ask, but it will lead us to asking the right questions later on. Okay, Sam, before nako tawagon ug balik si Don for his parting statement, Sam, naka idugang? Yes, sir. May hapon sa tanan. dako kayo og points kung nga nakuha sa mga gishare ni Sir Don.
tulo ka parts yun. One is katong standpoint on subjectivity and objectivity as a stronghold for arts. Dito magin magsugod ang tanan, no? Second, katong discussion niya on the nature of art, especially sa meaning and idea. And third, katong unity of content and form. Para sa ako, dili lang man good ni siya applicable for artists. Applicable man good po ni siya for non-artists. Kay like, for example, sa subjectivity and objectivity, as stronghold for art, tama man tong asa man di ay gikan po ng atong mga inspirations. Ang subjectivity, asa po di ay gikan sa atong man pong mga experience usually, sa atong mga na-observe. So basically, ingon ni Sir Abby, pag-express into an art form, makinalang gyapon ng senses. So dako kayo ang role sa senses. So unsaon nato nakaron pag-transform kay new media naman. So lisod kayo. Sama po ni Attorney Kay o ni Tita Malo, sabi nila, tama yun, gutom ang mga artist. Sabi nga ni Neil, di ba Neil? We've done kuntaw for how many years. Gutom man ang mga artist. Pragmatic ba? So, saan mo naman pag form of art, huwag man ganit may ka-finance. Huwag man ganit may staff. So, there's a commotion because of the dilemma. Unsa man yung ko? Artist ko or bukaon sa ko? Maragana ba? So, para sa ako, it boils down to the first nga gi-discuss ni Sir Don katong unsa man gid ng subjectivity and objectivity in terms of arts. Now, second, katong nature, especially to nag-talk about the theme. Karon man gud sa social media, daghan kaayo og nagagawas, especially of blogs and mga ano ba, form of expression na pod. Daghan man gud kaayo ang wa gi pulos nga mga content. And these people nga nag-influencer ba ya sila? I think napoy responsibility kitang mga artist nga mahatag pod og education ba sa general public about, you know, unsa man gyud ang maghatag og positive content, especially in the new format na gyud. And thirdly, naka-catch po sa akong attention tong sa unity and content ni Sir Don about satire, tong mga yaga-yaga ba, especially sa Filipino. Kay noticeable kayo, and naman po sa kultura nga, ang mga Pinoy manggod, kwan kita sa satire, kay expression man ato sa atong social condition. Ila ba ya ka percent ang nasa social condition nga ngana? So, bottom line is that, akong suggestion is, nindot kayo ang three-point agenda nga gi-discuss si Sir Don, katong subjectivity and objectivity, itong nature, meanings and ideas, no? And third, katong unity and content sa forms of art. Kanang tulo, nindot kayo na siya kung masibya na to, dili lang sa mga artist. First and foremost, sa mga artist. Pero second po, nindot po siya kung mapasibya na to sa tanan ba, sa general public niya. Karon nga, so, nga new normal na, tanan na ta, pwede maging artist. Na itulo kabagay nga dapat na to tanawan. Morgana ko ang nakita karon. Nindot siya, nindot kayo. Okay, salamat. No? Mautana ka tapod sa Sambanga del Norte, nabay kalahian ang ECQ, ang GCQ, o ang HQ. Jasriel, yes, sir. Kumusta ang mga kaisunang lumad sa Sambanga del Norte, particularly sa Sindangan, okay, no? O sa Leon Postigo? Kumusta man ang ilahang pagtubag pod sa bagong kahintang? Okay. Mayinghapon ka na itong tanan. Mayinghapon. Namida kong problema karon starting last the other Sunday. We have now a COVID positive sa Dipolog City. Starting Monday, nagsugod ang lockdown ang Dipolog. Supposed to be where zero COVID. But now, nasudlan o COVID sa usa ka Norwegian. Who arrived in Dipolog last March 2, and giatake atong April 29 sa kasing-kasing, gidala og Manila dito sa St. Luke, gikuag swab test,
and it's found out that it's a COVID positive. Ang question karon, ang pag-trace niining panghitabo o kinsa kini silang mga nakuyugan kay kining Norwegian na misita sa iyang fiancé or uyab-uyab nga homosexual. So, nagsugod karon ang tracing abot sa sindangan. Even myself, thank nga wala ko kakadto og dipolog atong Monday to attend the session sa probinsya because of the task force COVID nato, Sir Ness. No? Yeah. Sa, and matanggong unta ko sa Dipolog City. If ever mauli ko diri dapita, I will stay for 21 days. It's not anymore 14 days quarantine. It's 21 days quarantine. Mm-hmm. So di mata makita. So what will is the move for the Subanen here in Zamboanga del Norte? I talked with the Dato the other day also, na we will do another ritual before we do the Pito Sulambit. And the Dato asked me that we do the daga in Sindangan. But the mayor will not give us permission to do the daga except if Balian Marshall will do the daga, siya lang usa. And about sa aid, sa amelioration, not all receive sa amelioration. Ang napakaluoy kaayo, katog yung mga kinahanglan nga tabangan, yung mga lumad, wala gani kadawat. And we already started to give not only financial aid, but relief aid. So nagsugod-sugod na mighatag. And NCCA only give us 150 slabs all over Mindanao. So gibahin-bahin ni Namo, no? Together with Noel, together with Ping and me, amo gibahin-bahin ang sa Zamboanga Peninsula. So diri sa ako ang naabot nga bahin, upat lang yun kabuo. And I don't know sa uban. So ang amo alang rod, ang mga local artists, especially local artists in Sindangan, wala gyud sila katabangi o kahatagay o suporta. Ubang cultural workers nga dapat unta matabangan, wala kadawat og amelioration. So the same gihapon ng sulti ni Mamalo, unsaon nato kung kulang atong panudlanan o nag-aslom ang ato ang tiyan. Ang angay namong buhaton ug usay among nakita isip mga cultural workers together with the cultural artist is we go back to what they call it the traditional distancing. Unsay pasabot kuno nila sa traditional distancing? Ako mo trabaho sa ako ang arte, ako mo trabaho sa ako ang alampat, sulod sa akong panimalay. Kung ako iskultor, kung ako pintor, ako manunulat, ako kaning trabahoon. Among ibutang ngadto sa Facebook. Ingon ko, maayo. Ang uban po nga cultural worker, nagpadayon sila sa ilahang trabaho ngadto sa bukid sa mga Subanen, apan ang pangutana karon kinsay mupalit sa ilang produkto nga nagsugod man ang lockdown ang neighboring provinces. So mao kini ang dakong problema, especially nga nagsugod nag-lockdown ang Dipolog. Maybe within this week ang Sindangan mag-lockdown tungod kay nahadlok sa pagkanat sa pandemya sa COVID. Gani ako, kauban sa akong mga tao, nagaingon nga o magkadaghan kini ang COVID, ako, kauban sa mga tao na ako din, matakamig bukid. Oh, tungod kay we have also a satellite nga gamay nga lugar dito. Kauban ako 100% puro mga Subanen, no? So maybe this next week or magkadaghan ni siya, kauban sa ako mga sakop diri sa akong palibot, we will go by trickling padulong sa bukid
to avoid the pandemia. So ang ginanglar ra gihapon, ang glass nang namo nga kuan na palad-palad di magbabaya, palad-palad di magbabaya kunta pagabulig-bulig ki magbabaya di tibaan. So may hapon. Salamat kayo, Jess, no? Gamay lang context para makasabot ang uban kay nag-mention si Jess sa among task force, dili na task force Davao. Ang Buklog Manggod na inscribed sa UNESCO as part of the list sa intangible heritage of humanity in need of urgent safeguarding. Unya karon mas urgent na, no, in the context of the COVID pandemic, motong gidali-dali anamo o convince ang duha pa ka probinsya, later on the three provinces of Zamboanga Peninsula, nga tanawon pud ang safeguarding of life and safeguarding of tradition. May kaya si Attorney K, mao ni ang topic sa next nato nga himuon, no, nga usa ka conversation unsaon nato ang heritage sa pagkakaron. Unya, Jess, amping lang mo diha, kabalo ko nga gusto good sa mga Subano nga di maabot ang COVID sa ila, naay ginahimo sila nga traditional way of doing distancing nga, no? Even the Subano, daghan na sa mga Timoy ang nagsakasaka gamay out from the population center. Amping lang mo niya, balitaan lang ni, kay usa sa amo ang ginahandom kana laging mag-install og P2P, no? Point-to-point internet connectivity. We hope nga ang NCCA and the NTC can facilitate with the provincial government nga magbutang og point-to-point connectivity sa mga communities nga sama sa mga lumad, no? Ug unsam na pod ang ilang ginabuhat aron mapanalipdan ang kinabuhi ug mapanalipdan nina ang inahang kasinatian sa pagpalalom pa sa inahang kultura. Okay, Don, can you, yeah, give your last message before nako pangutanon pa ang uban? Okay, so far tuna ko na nahipo so nag-gather ng mga articulations na gikan sa mga participants, no? Nya, dili na ako balikan tunto ang mga problema nga ma-summarize sa usa ka word nga mga babag sa atong padayon sa pagpa sindayag o pag reduce o sa atong mga naunaunaang mga butang na pang-alampat o artistic expression. Ang gusto lang na akong balikan katong gi-suggest or what is implied is the overall topic sa atong conversation karong hapon. Why art matter? No? Unya, kini nga topic nga, himutang man yung question nga doon ay nag-suggest o nga tubag. Nindot kayo nga doon ay gipunto si Malo o si Sam may tungod sa kung nga no nga mamater ang art sa katilingban. Gawas nga kini part and parcel or integral or inherent bang gini sa society kanyang itawag og kwan, kanyang art kay ka-outgrowth man sa kultura. Kung na dunay kultura, dunay pag-synthesize o paglantaw o pag manaha kanyang ang mga systems of beliefs, mga practices, mga social
practice tanan sa tibuok katawhan sa ilang consciousness musaha aning adto sa pipila ka pamaagi kun unsa ang paglanta o pagsintesize sa mga ilahang experience sulod sa usa ka usa ka kultura sa katilingban. So dinha mo mutumaw nang gitawag art, no? Outgrowth ng art sa culture apa nahimong tipik sa culture. It becomes also no, part of culture. So art and culture pareho ra sa mga literature and the arts. Although literature is also a form of art, pero lahi na to in literature and art. Kanisa ang iyong art and culture, pareho na sila. Ang art na himong outgrowth culture, but it has become an inherent part also of culture. Karon, ang crucial question is, what is the purpose of art? Para lang ba niya maka-express ang tao sa iyahang gibate o sa iyahang unahuna? Ano kinahanglan pa man ng itong art mo muingon tayo, i-express tayo yung gihugma ko ikaw dahi, o kapinari pag-ingon anak. Kung doon na kay feeling sa imong kuhan, pagkakaroon nga higugma ka ko sa katao o sa babae o really ba doon na kay gusto nga kabuton, pwede na imong i-express and sa usa ka simple nga pamagi, apan. Wala diha makontento ang tao. Gihimuan niya o special nga pamagi sa pagpurma aron mo mabutang kini sa gitawag na ito dili na ordinary nga expression, form of expression, kundi art na artistic expression sa kapedestal. Pero doon ay purpose ka na. Doon ay tumong. Upon sa mga ng tumong, doon ay lahing-lahing mga advocacy ang various groups and organizations. Hinaot unta nga sa akong bahay panlitan, o anihagi mong kapagka-aktivista o ang akong panglantaw mga umangyod nga to ang ato sa kaayuhan o sa pag-usunsaon pag-uswag sa katilingban o sa ining mahimong mapapaloob sa phrase nga social transformation. So gitinahanglan yun nga itong yun ay gisag-gist nga yun ay assessment sa lain-laing mga purma sa mga alampat o lain-laing mga initiatives sa mga production karoon ng itabo even within the new normal nga ma-assess o ma-evaluate kinayaan asa padulong kung unsa ang kapaingnan ining tanan. So naa diha ang atong sa siguro sa mga strategic na tanawon sa itong mga paninguha ni ining sulod ining atong kuan. Kung unsa asuman tapay asuman ang usmay ka kabulhan karon sa atong kuan ani atong tanang paningkamot. So ana paloob na dito sa what is the purpose, what is our purpose in ano in the question of art art one ang endeavor kumura na ni okay salamat kay Don no? Pasaylo ako nga di na ko mapupo ang mga saha o mga salinsing sa imong gipanulti no? Di na ko masummarize ang tanan nga point pero I just want to make an announcement before na ko tawagun niya sila Chingay sila Divine for their si Raymond for their last nga ipaambit no gusto po nako nahinduman nako para sa mga batan-on nga mga maestro kang Marky kang Edmond kang Rico we are also doing this no as part of the challenge nga do a new media as form of an educational learning and teaching experience of art for SPA. Mauding gingon ni Abe nga, we need to document this because this would be very valuable for young students no sa secondary school. Nagabuhat sa tani ini kay gusto nato nga pag-abre na unya sa Agosto ba o September ba naana tayo ikahatag sa mga maestro sa art SPA o Arts and Design track na sa posible nilang mahimong mga lessons. At this point, gusto na ko tawagon si Raymond. Ready na ba si Raymond? Pipito, no, kauban na mo sa among team sa master planning.
Ang audio na Raymond, wala pa. Unsa man pod ang kanang chances na unsa ba ang kahigayunan nga makapadayon ta ni ining atong initiative to connect ourselves to the various cultural workers in building lagi na a hub for culture and arts diri sa Mindanao, diri sa Davao. Raymond, please. Hello, good afternoon sa tanan. Raman. Raman. Oh, naalas si Sir Don, no? Si Sir Noy, ako mga former teachers. Kung ato ang pag-iisgutan yun, no? Kaganiya, balikan lang nako ang ato ang punto kung ano ba yun relevant ang art sa atong community. Kaya kung ato ang hisgutan, art in itself, kung sultita nga, wala siya kalaian sa kultura, kaya ang art o sa kakultura, ang literature o sa ka-art, ang art isa ka-literatura, kumbaga, ang art kita mismo. So, nahimo siyang, dili lang siya expression, but rather, usa siya nga kita or katungod ba sa tao ang ma-expressar. At the same time, ginahatagan under karon sa ECQ, no, gina-highlight na to ang importance of health. O kung health ang hisgutan, isa dira ang mental health nga, ano, nga appeal, na kinahanglan na to ang pingan. And arts in itself is very integral and important in terms of the development of our social and emotional health. Imagino nimo karong ECQ kung wala tay art, 'di ba? Kung walay literature, kung walay mga balak, kung walay pelikula, cinema, etc. Unsa na lang kahata sa ato mga balay? So mismo kung isgutan nato ang health nato under the new normal, art is a very important tool. So it all keeps us all sane, it all keeps us all social. Nga aduna tay topic hisgutan na tay gusto tan-awon online. So very important siya. Now, under the new normal, unsaon ba pagpadayon sa mga artists? Isilabi na sa atong project, no? Nga to create a cultural hub within the Region 11. Very lisod man kung pangitaan dayon og budget nato ang infrastructure, ang pag-build niya ini. But in terms of pagpreparar aron makabuhat kita og isa ka cultural hub, very important nga aduna tay ingon ani nga mga hisgutan or mga forums nga gapadayon ang pagpamuhat, gapadayon ang pag-share kung unsa ka importante, unsa ka relevant ang art. So very important siya, no, dili lang sa mga magtutudlo, but very important nga ma-access pud nato ang lain-lain nga sektor. Nga dili lang ang current artist lang ang maghisgot kung unsa ang art, but rather katupong wala kaayo sa art katuapod silang madala ani nga mga forum. So kung musulti ta og platforms, daghan man og ano different channels na naman ang online platforms, ang Facebook unta mas daghan patag maabot, ma-reach, no? Kung wala pa man nagpadayon ang klase, siguro ing anak importante ang mga teachers nga ma-invite ninyo imong mga estudyante padulong dere nga mga forum. Sa mga cultural leaders also, muna lang, challenging lang yun nga natay, ano no, ang kining connectivity na ito nga issue. But kana ako ang makita, lisod kaayo nga mga ambisyon na taong infrastructure, kung tanawo na ito, strengthened na ba, empowered na ba, ready na ba, at na ba consciousness na in terms of cultural aspect ang katawhan. So, ing ana, kini nga mga klase nga forum, very important yun, and importante. Kana akong okay. Punto nga ma-share sa ina. Oh, salamat kay no. Salamat kay Raymond. Katong among team manggod karon katong giingon ni Raymond na we are preparing for kanang gitanaw namo in the next 2 years. Unsa kay mahimo nato before we can really build a solid hub for arts and culture. Sa pagkakaroon, we are brainstorming katong mga bridge project within the community quarantine or post community quarantine, and this is part of that, no, kaning giingon nga papadayon nato ning atong panagsinati. Divine, kumusta ka na diyan sa Quezon at sa Cavite at saka Chingay? Before we sign okay off, naman po, pwede man na ba? Ngayong hapon sa inyong tanan. Okay. Ngayong hapon. Ngayong hapon.
gusto pa may maminaw, Divine, kayo mo may gibiyahan sa cultural mapping. What are you doing now? Oh, sir, nag-facilitate na ba yapod ko? Before the ECQ, ikan ko Tiwi, Albay, and Pasig, kuyog mi ni Miss Denise. So, just to end this discussion, napaka-timely because we are also trying to figure out how to continue with the cultural mapping program. So, okay. Yun, it's refreshing na, sabi nga ni Attorney Kay, that yung level ng discussion is ganito. And then, kasi ngayon po, ni-figure out talaga ng team sa cultural mapping how to continue with the trainings for the LGUs. Cultural do mapping. We go online? Paano yung training, the fieldwork? So, I joined because I wanted to find out kung ano po yung mapag-discussionan dito. So, actually, ang dami po kasi cultural mapping project supposedly wala pag ECQ na nang tako sa Bohol ron. So, kay naman po cultural mapping ang Bohol. So, and then, so, if ever there will be future, ugusan may ito ma-resolve sa atong mga questions. So, I would be happy to hear it and share it with the Cultural Mapping Program Secretariat. Although I'm not officially a member, but I also help them. I still help them in terms of kung paano nga po itutuloy yung program post-ECQ, especially that grants niyo binibigay nung program. So, what will we, how do we operationalize it again? At paano yung facilitators? And also, gusto ko lang po i-point out, sana the importante siya because heritage, cultural heritage education, we have facilitators here din po sa ating group. Maganda nga po na holistic siya. Kasi for the trainings that I've been around sa ibang facilitators, medyo naging ano kasi siya eh, yung framing ng discussion is compliance to SGLG or to the law. So, ngayon, nakita natin na mas maganda kung medyo holistic yung discussion with the community na o hindi lang to pang LGU compliance. We need to do this cultural mapping, documentation of our cultural heritage because it's useful for our health, lalo ngayon with this COVID-19, mga health practices or mga matutulong niya sa medicinal information na mabuhay natin na traditional. So, I'll continue listening to this discussions po if yung mga future discussions pa po ng ating grupo. And congratulations sa effort po, Sir Ernesto. Salamat, Divine. No? We have to tell you na ang Asuncion, San Isidro, pati Kapalong are doing some online exchange to continue the cultural mapping. Pero in the new normal nga, in the new normal. Yeah. And then bukas, because of the UNESCO inscription ng Buklog, ang Pagadian, the city of Pagadian, and the two province, the two municipio na, Lakewood and Kumalarang are doing na their task force sa safeguarding ng Buklog. And part of it is really the cultural mapping in the city. Bukas mag-usapan namin sa councilor at sa mayor doon. So we are doing this, patuloy ang ginagawa. However limited we are now, pero hopefully, no, we can find the right means, method to the new context. Si Chinggay, andyan pa ba? Yes. Chinggay, kumusta ka? Kumusta yes, ating awarding? First of all, thank you very much, kay Nestor, for inviting me here to this forum. I just wish that we had more representatives
from maybe the cultural institutions, like for example CCP and MCCA, kasi ang dami-daming ninyong magandang mga sinabi, and I've noted down many things that we can also that we should actually consider. As you know, in the CCP, napakalaki din ng impact nitong COVID sa amin. We have to cancel more than, not just 800, but I think over 1,000 events and performances in our theaters alone, no? Tapos, syempre yung mga artists na we were supposed to commission and hire to implement all these events, nawalan din yun ng mga income opportunities. So, we are also, like most of you, in the process of rethinking of how really to make art relevant during this time. Pero yung question na yan, nung gaano ba ka-importante yung art, parang 40 years na namin binubuno, no, sa outreach work ng CCP. It took a COVID-19 para yung mga tao, mga ordinary citizen, biglang lumabas ang artistry in all of us, no, in social media. And parang without us exerting so much effort, now they realize yung value ng art tsaka kung ano ang role ng artist. So, kung meron mang isang magandang nangyari siguro dito sa COVID and pandemic na to, yun yung nakita natin lahat, na ang mga artista, hindi lang creating, they are innovating ways and means kung paano mas magiging mahalaga or kapaki-pakinabang yung art nila. And this is a period where all of us are parang into a cultural survival mode na eh. Hindi lang yung paano mabebenta yung artwork ko, pero yung how to make it survive and sustain for the next generations to appreciate. So, in the same manner that you're doing this forum, kami rin sa CCP naghahanda at nag-iisip ng mga iba-ibang pamamaraan using the more effective means at this time, no? Para makatulong kami somehow in this cultural survival period. Thank you, Ness. Thank you, everyone. Salamat kay Chingay, no? Okay. We would like to announce nga, we are planning this every 2 weeks, no? Unya katong suggestion ni Chingay to involve mga other importante kay nga stakeholders, no? Yes. Institutions, and even some of our LGUs, no? Makapin mo gini. And uh-oh, we hope to invite them. We promise nga we wanted to do a summary of the suggestions, then put it in the website, no? And put it also in the YouTube. Naputay mga young kaayong videographers and design makers or helping us, no, nga makabuhat ta og more announcement. But meanwhile, paspas lang din kay medyo alas 4 pasado na. Napay mga na nasa chat, no, list. Sheila, paspas lang sa chat list. Nalanto yung mga exchange discussions sila Rico, nila Marky, nila Floyd regarding adtong sana to the role of art, connectivity, no, dapat the government should also in terms of the connection dapat siya stable, katong gisugyot ni sa tong sugit ni Abby regarding sa connectivity, can Smart and Globe or a third player can make free content to the people and arts and culture content, di lang FB at FB Messenger, include YouTube, libre unta ang net, free ang mga troll, manaway magmeme during ECQ, pero para sa Pinoy soul, Alampat ug kultura dili di ay libre, no, mga ana. And then mga nindot pa ngayon na perspective kang Sir Don, kung ang art yaga-yaga, di man na napasabot na walay pulos. According to Marky, who determines yaga-yaga and non-yaga-yaga expression, para maklaro lang. Yeah, mas maayo daw palaluman pa din nga discussion.
kinsa po daw ang mag-judge. So sa kung murag mubalik ta sa core values aning nagud. Discussions on subjectivity and objectivity katong gihatag na ni Sam ganina, palambuon pa, mas maayo mapa-follow up pa. And then kay Rico, struggle we are facing is connectivity is available, but the struggle to establish connection to the restless minds of the affected people. Kuyawa ani ay. And then kana siya para ma-educar po ang tanan, both artists and non-artists gid maglong. Add on ni Rico, worth ang role of art, the worth and role of art to the society to feed the human soul. Okay, mo lang ito, why art matters. So, mo na siya po ang iyang... kay Noy, we start with cultivating our audience. Site example, popular art promoted by media outfit. Na-condition ang tao, so hinahinayon na to awaken ang masa. And add on po ni Sir ni Rico, we can educate the people indirectly by making it more appealing to the mainstream who needs to be educated, by making our methods more appealing, and more accessible. To be honest, I don't like opening the site. And then, pag-maintain requires consistency and commitment. Madaling sabihin, pero how about the readiness of the people who will be involved? And then, para kay Raymond Pepito, that's why importante yun ang ma-establish ang Matag Arts and Culture Council sa Matag Probinsya. Daghan nag-agree, awakens at an early age ang arts and understanding how life works. Kay Rico. And then si Malu, nag-suggest and send some more thoughts, suggestions then that can be included in the webpage, mga hindsights. Kay Sir Obet, nilikha tayo at pinili na maging alagad ng sine, panindigan na natin. And then last on, kay Malu, explore ang other platforms, medium, baka pwedeng explore radio, kay mas daghan ma-reach out, kay dili lang siya internet-dependent, popularizing the artworks. Okay, yeah. Salamat, Sheena. So sa akong giingon, sulayan namon siya o sumada o synthesize, unya sulayan po din namo o padangat dito sa kaubanan nga naay dalik kaayong kutay, no, sa authorities o sa mga support groups. Maayo kaayo kay natay mga kaubanan sa Manila, na sa Australia, na sa Zamboanga and everywhere. But we promise you, no, we will continue this because sa gingon ni Obet, no, o ni Abe, we don't want to shed away our humanity. Ang interaction importante sa tao, sa giingon ni Tony, no, ang human interaction mo ang maghatag ug kadasig sa kasinatian nga ikaw makigharong sa imong kinabuhi. Mao nang ipadayon nato ni nga interaction, ipadayon nato ang pagtubag sa hagit, no, sa pulo, sa bagong panahon, sa new normal. Unya, please give us your suggestion unsa inyong mga ikasugyot nga mga next topics, kay we hope to do this every 2 weeks, no, every 2 weeks. Unya, una nato ni isara, imbitahon ta mo nga mulag in sa heritageofsharing.com na anins, heritageofsharing.com ang atong website nga gina-enhance pa, dili pa nato kaayo, mapopularize, ka ginaayos pa, no, na ay directory of artists sa home. Okay, sige na lang. Later on, heritageofsharing.com. Okay, log into that kay usana sa ato ang mga and means to update us on what we're doing. Okay, pasalamatan ako si Attorney Kay, si Divine, si Chingay nga naa sa Luzon ug katong mga na-lockdown sa Dubai.
ang mga mubalik o enhanced quarantine sa Zamboanga o ang mga kaubanan sa Down Under, no, ni Abe o ni Gauss. Si Gauss daghan kay siya busy kaayo. Thank you kaayo sa pag-apil. O ibalik na ko si Don, no? Don Pagosara sa usa na pod kabalak iyang dalit sa kahapunan, no? Agig dalit ka na tong tanan. Don? Yes. O niya, panapos. Way katapusang didactics. O sa niya nakating handuraw, nabate kong tingog ni Bathala yang dila sa dunggan ko nagdula. Amen, amen, ginaingon ko kanimo. Sa tanan kong nilalang, ikaw ang akong paborito. Kaya ang uban walay diwa, bisag may utok, nagilukdo. Tanun ay tikang gikasulti sa mga tigmo o talinghaga, kaya ikaw ay dunay dilang kahibalong mutagik, balak. Girapatan mo na manughuni ang hanging mihapuhap sa lasang, gigaray mga tudlo sa ulan, nga migitik sa ilok, sa yuta. Imong gihagpat akong tingog sa mga bulok, sa mga bulok sa balangaw, imong gidamgong arkitektura, gikudlis sa nahikyad nga kabuntag. Ron imong kahidlaw, gihakop mong uling sa kagabhion, giuha, miuhaong panganay sa kabuntagon, sa banag-banag nga pahiyom. Gisaulog sa imong mga saluma, katahom nga akong gimugna, kasing-kasing may galyeria, daiyang dagway sa kasilag o gugma. Sa kalayong nagduga sa imong pulong o dumpol nga tunok sa imong bugan, gikulit mong dagway sa kaliwat sa unod sa tawhanong kalibutan. Midangat ang adlaw sa panudya, sukdong labyog sa imong gugma, ibaloing ikaw mismo'y bathala sa tanan mong binhi o gama. Apan matmuni, ayaw balhinang balaang duso sa akong damgo, nihugawig baho sa tampala sa akong gininhawa sa mga bulak. Amen, amen, ginengon ko kanimo. Ang gitason sa akong mata og dila, dili mahiwa sa mga awit og berso. Mupasunding ang akong pulong sa dahunog sa puta, sa hampak sa mga balod og baha. Mubidlise ang akong himaya sa liti og kilat nga kasipa. Busa lalaki babae, matnguning katimgas sa inyong kasing-kasing. Nga di malitag sa tunglo sa gahom ni sa lumay sa hiwing garbo magahong. Pamatia ang kutay sa pulong, gibubod sa akong sumbingay. Naa ang tigmo na baligot, gahong anong buhat lang mubadbad. Ang binuhatang tawhanon lahi sa iya sa mananap, ngaway kasing-kasing nagapitik, itsuraan man siyag samang tao. Apan naputol ang akong paghanduraw, sa tagpilaw kong napugwat. Ang bungutong dagway sa bathala, kalit handurawan ko nawala. Nagbahis karon sa akong dalunggan, hubong mga kalibutanong kayagaw, giagaw sa TV akong pananaw, gilamat sa kiyod-kiyod ng mga kayaw. Okay, thank you kay Don. No? Hey. Okay. Hinaot nga atong nahagpat ang atong mga dila, mga diwa, no? O nahimong babulukon kining atong pagkikinabi karong hapon. Again, thank you kaayo. Please expect our text, our message, and we would expect your suggestions. Salamat kay sa tanan. Thank you for thank joining you. Us. Thank you. Salamat. Thank you. Bye. Ayayo mo, day. Ang pink kanunay. Oo. Ay, ako din Robert. Kasalamat. Thank you, everybody. Bye-bye, Chingay. Pwede ba mo ito? Thank you, hello. Salamat. Don, salamat, Don. Photo. Ay, salamat.